Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Ang adlaw karong Sabado, November 28 o 24. Karon dahil mag-upload sa tawag bagong bayani, OFW sa USA. Nga ang sender si Carol. Episode 1 to episode 6 siya mga ka-DJ, no? Ug salamat kayo mga ka-DJ, no? Sa inyong pagkanunayong pagpaminaw sa bagong bayani. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan na karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Cora. Dear Priscilla, suki sa kong tipaminaw, pinaagis sa radyo o sa online ni ining tulumanon, bagong bayani. Usa ko kainahan o asawa nga naning kamot aron makahatag ug maayong kahimtang sa pagpuyo alang sa akong mga mahal sa kinabuhi. Daga na ang akong anak nga si Ida ug may hinigugma na. Samtang ang manghud nga si Junkie ulitaw na sad. Pareho silang mga supakira o supakero. Gis kasakit gud nila ang akong pagbiya nila aron mangita og maayong kaayuhan sa abroad. Tawagan ko niyo sa pangalan nga Cora, 47 years old, usa ka OFW isip office staff sa Minnesota, USA. Ug mao kini ang akong sugalanon. Ay, kanindot yun sa ambience din sa mall, oy. Di ba, Inday Cora, my dear? Mauna, Rogel. Maka-relieve yun og stress sa tibok si Mana nga focus na gid og atubang sa tong trabaho sa office. Mawag tang yudayo ng akong mga clumsy emotions every time mga laag ta din sa mall sa Minnesota. Inday Mao Cora. ba? Yeah. Kahit dagang mga kwapong mangga, no? Ay baya ni mo no, Rogel? Gwapo na gid may perming naa si mong huna-huna, no? Siyempre, oy. Inspiration ba yan na nako, ha? Kay murag, mabanhaw man dayo ng nilanday ko ng pagbati. Pastilan, baya gid nimo. Mahimuot ko kung kita na mo'y magkuyog, Rogel. Mga agaw na taoy. Nahala, sige, na. Asa naman po di mong gusto nga adto ta manghaon? Gani. Daghang siguro ng makaon, ani ba? Mauna. Kibaw ko niya itong paborito, good. Filipino foods nga murag na aragitas ato dito sa Pilipinas. Maog yun, Inday Cora. Hoy, Rogelio. Dili magpatakag order, ha? Sayang baya kayog di na to mahurot. Rogelio? Rogelio ba o Roy? Inday Cora siya ba? Maninood man po da siya, oy? Okay raw, dili na lang ka mauli nga rima, ay. Ay, paghilom diha, oy, Eda. Ba ni mo, no? Patuyang na sa kanang imong kamaldita, da? Ang angbi. Naanad naman sad may ngawa ka. Wa oray ni mo na-hunaan, no? Kung nganong hayahay ang inyong kinabuhi, diha? Kana tungod sa akong paningkamot diri sa laing nasod. Okay nga na, day, ma. Gisugo ba ka na mo ang panarbaho, diha? O biyahe mi dinis papa og si Jonky? Unya, og diha pakus ato. Matagamtaman kaha ninyo ang kaharuhay nga inyong nasinati karon.
kita maghuman ani. O way usa nato ang magpalupig. Sige lang taglalis. Hayahay ragid kaayo mo diha, Eda. Unya ingon anaon pa ko nimo? Nga tanang kalisdanan gani din akong giantos para lang ninyo? Basta. Kay para na ako. Katong imong pagbiya, ma. Mo'y pinakasakit para na ako. Eda, Maong karon, naanad na kuwa ka, Mama Cora. Parehas mi siya ti Ida nga, di na ganahan mo pauli ka diri sa ato, ma. ayaw rago pagsultig sama ni anak Junkie. Sabtayin tao ninyo akong sitwasyon, uy. Lisod kay sabton mo, oy. Nanagko na hinuon mo? Una-una aha nga naka-eskwela mong tarong kay wa mo na ako pasagde. Ibiyaan lagi mo si ate, ma. Mas, gipili ni mo ang daghang kwarta kaysa ate Manon Minduha. Lisod bago di ang sabton kung nga nung gibiyaan mo na ako, bugti sa maayo ninyo karong kinabuhi. Dilis papa nga dako masakiton ang among gikinahanglan. Nga mo ikauban diri. Unsa? Ikaw unta, ma. Junkie, Ikaw unta mo ini adiri. Aron mo matiman mo ni ate Ida. husto na anak Junkie. Igo na. Ano bang dili bang ba makasabot? Ha? Ngano man? Hello? Cora? Kumusta si Angelito, Manoy Zenaido? Niya. Ate Manuno na gyud kayo ang kahimtang sa imong bana. Unsa? Cora, dili mahimong mabiyaan kay ang mga anak ninyo way usa nila ang gusto nga muatiman nining ilang amahan. Manoy Zenaido. Sakit akong dughan. Sa mata kay kayon nga manawag ko ni Manoy Senaido aron pag-update sa kayumtang sa kumpana. Nga dakong masakiton. Na-stroke manggod kini o sa sayong pangidaron nga 45 years old tugod sa grabing kabisyuso. Ako, nagkasaway ko sa kinaiya ng duha nako ka mga pagumangkon. Sila si Ida o Junkie. Manoy, Nagkapay-kapins tuig nga pabuto, no? Una ka pa mo pauli nga rin, di ba? oo Manoy. Ay, dugay-dugay pag yun tong pabuton. Apan, sa ako nakita karon ni Angelito, murag, ay, ambot. Unsay bote mong ipasabot? Ha, Manoy Zenaido? Bisan pa og ibalik ni og admit sa ospital day. Lisod na gyud ning iyang kahimtang. Ginoo ko. Sa matag higayon nga manawag ko nila. Masakitan lang yung Kurochel. Inday Cora. Gibaliwa rigid nila ang tanan akong mga sakripisyo. Gisayunan lagi sila sa imong mga paningkamot, no? Ang botogon saon ko na lang ng mga anak ka, uy. Dili ba yung gidlalim sa imong part? Sayon ba yung ko ano, kay kitang kauban na sugod sa itong pag-abot din sa US. Kung dili pa lang tungod sa akong bana nga, bedridden na, human kini na stroke. Dili na magidunta ko manarbaho diri sa States ba? Laban lang yun. Inday Cora, my dear. Wa ko'y laing mahimo. Gawas nga akong lugwayan ang akong pagpailob. Ano na lang yun, day? Aban ang mga panghinaot ga unta. Makita raw niya ang imong importansya. Usahay, makaingon na lang ko sa akong kaugalingon.
Nga pasagdan na lang nako sila kay gikapoy na gid ko. Oh, ayaw po, uy. Mga anak mo sila. Rogel, Ang importante, nga nagbilin ka og alang sa imong kaugalingon. Wani mo hurot-huruta sa pagpadahan nila ang imong kita dito sa abroad. tungod kay sa akong nakita sa ilang mga batasan, nabalaka pud ko alang unya sa akong kaugalingon. Cora, Yes, Madam Fizel? how about the paperworks na urgent to move sa office ni Mr. Dwight? It's done, Madam. Okay, good. Thank you, Cora. You're welcome, Madam. Rogelio? Excuse me? Rog? Yes, madam. I'm coming, madam. Yes, madam. Please, get the bundle of documents. Dadapalihog sa office ni Mr. Dwight. Okay. Right away, madam. Kaunong tarong, ha? Daon sa mga nagtimi-timi ka man? Roger, Affected? kaayo yun. Basta pamilya na gani maghatag og problema, sobra gid kaayo ko ka-affected. Kay mahal kaayo na ako sila. Ilabi na gid ang akong mga anak. Bisag, wak yan nila mahal, ha? Dili sa kumutuo nga wa ko nila mahala. Nangluod lang sila kay gibiyaan ako sila. Dugay panahon nga nawa ko nila. Sus, kasayo raw ta ng sabtuan. Nangluod ka ni, di ba? Ayaw pandahan ng pag-ibahan. Oy, Fukosi, ang kahimtang si Mubana karon. Roger, Can you imagine, ha? Ilang amahan, no care sila? Amahan na gani na nila, ha? Unsa nagkahaog, ikay masakit sa makulang. Unya, wala kay mahatag nilang kwarta. Ha? Ate manun ka ka, ha? I'm sure nga dili. Na, tuara. Mauman bitaw nga sa pagsugod ko palang gani og trabaho dinhi. Gipangandaman ko ng daan ang para sa akong kaugalingon, Rogel. Ngano man ko. Di man ko mahimutang. Kusugid kaayo ang kulba sa akong dukana. Manawag ko ni Manoy Zinaido dito sa Pilipinas. Hello, Cora? Hello, Manoy Zinaido. Maayo kay nanawag ka. Ganayara kong kinuntag sa imong roaming number. Pero di ka mag-contact. Uy, kay nga naman di ay Manoy, ha? Kwan, niyaman ko karon sa ospital. Akong ina nga akong manghod, si Angelito. Kinuo ko. Naunsa man di siya Manoy. Nangurog og taas kayo ang iyang hilanat. Unsa? Silang sultihan talang yung kay. Nahiubos ka ni kusdo ha. Nilang ida og jungke kay. Bisag yun sana kong sangpit aron nga tabangan kong dandoon sa ospital ang ilang amahan. Pero ilam lang hinoon kong gisingkahan. Mga salbahis. Mga way batasan. Relax. Relax lang yun diha, Cora. Nabalaka ko para kang Angelito, Manoy. Og naglagot sa kusduha ka mga way batasan. Sila si Edda og Jungke. Cora. Mga salbahe silang pagkaanak. Wa sila igabaws. Kalma lang lagi. Relax lang. Ako naglagot ang ko anak nila Manoy Zinaido. Naglagot ako anak nilang duha ni Edda og ni Jungke. Hay, pastilan.
sa bitang mga bataa, oy. Wa man lang nila huna-huna. Nga nasakit ang ilang amahan sa sobrang paningkamot ni atong mga panahon nga lisod pa kaayo mi kay wa pa ko mo abroad. Ayaw o kabalaga bahin sa akong manghuday. Kang Angelito, kay atimanon yun din ako siya. Dili din ako siya pasagdan. Salamat madoy sila ito. Daghan yung kaayong salamat. Nabalaka og naluoy ko sa akong bana, Rochelle. Og naglagot ko sa way batasan namong mga anak. Gusto na, anak. Gusto na, ha? Silagi palabi ba? Malawaya ka gani, unsaon na lang. Gisakitan lang yung kong naghuna-huna. Kung nga nung naingon anak sila. Maabot raw niyang kayo nga makaambos sila. Ug magmahay sila sa pagpasagat nila sa ilang amahan. Unsa pa kay akay na kong buhaton, Rochelle? Ay, pahuway. Stressful na kay ka, oh. Pahuway una nang imong huna-huna. Maayo ka nga isalikway na lang nako sila sa hingpit, Rochelle. Unsa? Ayog palabi ko na hunaan ang mga problema ni mo, Cora. Okay raman ko, Madam Frizzell. Cora, nakaila na kaayo mi how strong you are. Pero kon problema na gani bahin sa pamilya, huyang kaayo kadihang dapita. Tinuod ka na, Madam. Sila ang tinubdan sa akong kalig-un o kusog. Apan sa laing bahin sad, sila ang maghatag ka nako og kahuyang. Ayaw gid og paapektar, Cora. Kung may kasilo ka sa imong mga anak, then mauyhuna-huna ang kahimtang karon sa imong bana nga labaw nagkinahanglan nimo. Yes, Madam Frizzell. Saon man nga gihatagan ka mga anak nga ingon ni anak kahiktin og mga pangisip. Dasig lang yun kanunay, ha, Cora? Daghan kayong salamat, Madam. For the meantime, dili ka lang una tagaan og daghang mga paperworks. Gusto ko makarelax ka lang una while tuwa pa sa hospital ang imong mister. Uy, kadali raman sa oras. Lunchtime naman di ay. Iday ko rata na. Mag-lunch na tago to. Nakay ko on. Sige, Rogel. Kadiyot lang, ha? Kaiko gid bitaw na ako ni Madam Frizzell, uy. Ginagmay nga trabaho naman ng hinuon mo iyang gisangon nako. Tungod kay nakita mo ka ni Madam, hindi ka okay. Maulaki. Pero nakaila na gyud ka nako. Nga kung bahin na ganis trabaho, fokusan ko man gyud na ba? Bisag unsa pa ng problemaha diha. Nya kay nakaila naman buka ng Madam Frizzell. Kayuha na to ang iyang gihuna-huna. Maon ha. Pagkatalagsaon sa iyang kabuutan. Gikan sa usa ka yanong empleyada dito sa ato sa Pilipinas. Unya gipangasawa og usa ka adunahan kaayong American business tycoon nga niya mag-base sa Minnesota. Pero nagpabiling mapaobsanon ang kinaiya. Maunang maikugod kaayo ko, Rogel. Wa na gyud ko makauyo ninyo, ha, Eda? Hilom diha maoy. Nganong wa man intaw mo pagpakabana sa inyong amahan, ha? Mama sad uy. Si Tio gani mo'y nag-atima ni Papa ang hilito. Sumoto ni hitabo. Bahala na siya mo'y nangitag paagi. Mauto. Gemo ma,
o gimatuto manunta namo sila sa pagmahal apan nagdako sila nga way pagkabana o way gugma sa ilang nautangan o kinabuhi. Ingon anak ka ba kaway kaluoy sa inyong amahan? Ha, Eda? Abi kay dako kining masakiton og dili kapuslan? Ay, mamakura sad uy. Nagparehas lang gid mo sa imong manghod. Pulos mo mga way batasan. Ayaw na ko maghilabti, ma. Di ba'y maayo ay? Maayo pag imo kong padaan ng kwarta. Gimangabot na unya to ko mga parcel. Daghan ra ba kaayo to? Mga OOTD na ako nga bagong uso. Ay mao ba? Ay naipikat na ko Eda ay perting puwa ha. Mama, sad uy. Ayaw gyud ko gasol-hasulaan na ha. Sakto bitaw si Ate Ida, ma. Wa na gid ay mapili ninyong duha ni ate nimo Eda Jongkin, no? Ang sabi ka eh. Ikaw ba yung nagtudlo na mo, ma? Aron mo iatagan o importansya ang kwarta. O sumagod. Mas, di palabi ni mong mo abroad kaysa ati manon mi. Kay lagi, ingon pa ni mo, kwarta ang importante aron magdako mi nga dili magkalisod. Pero wa ka na magpasabot nga wadon ang gugma sa pamilya Jongki. Ay sus, noon sa kabaya mo eh. Ay, inuwi di agad ma. May pag magpadaga ka o kwarta. Wa mo igabaw sa pagpangga ninyo sa inyong abahan? Mahaya na unya ni ninyo, Jongki. Timanin ang gisulti ko. Di na ginbabangbang ang ilang mga batasan. Rochelle, Kaliso ng pangutok anang mga anak ninyo, uy. kanunay kong naglugway sa akong pailob. Kay nagtamod ko sa gihangyo sa ilang amahan nga rin ako. Nga basin pa day kuno og mausab pa sila. Murag ingon ana na yun sila, Inday Kura. Muabot ra gid unya ang adlaw nga mahaya ni nila, Rochelle. Day Kura. Magampo lang gid sila nga wa lang gid untay mahitabong dautan sa ilang amahan. Nga ilang gipasagdan. Kay mahayan gid unya nila ang buhaton ko. Ayaw ba yan, ha? Kura, mga anak ni mo sila. Hinukad sila gikan yun mismo sa imong sabakan. Maong pailog lang. Roger, doon ay limitasyon ang akong pagpailob. Dili gid unya sila makamahay na ako kung mupakanaog daw niya ako sa akong desisyon. Kumusta si Angelito, Manoy? Gusto pag yun siyang magpakabuhi, Day Kura. Salamat sa Diyos. Naasikaso na nako ang billing seksyon. Gamay raog, nabayran kay naamay insurance. Salamat gid kaayo sa dili itop nga nimong pagmalasakit sa mong igsuon. Manoy Zinaido. Day, kami na lang duha nining kinabuhia. Mao nga kutob sa kong mahimo. At imanon ako si Angelito. Talagsaon ka nga pagkaigsuon, Manoy. Gipadako ming managsuon sa gugma ug pagmahal sa nangamatay na namong mga ginikanan na Daykura. Ug kay wa man ko'y pamilya, andam mo nako nga ihurot ang tanan akong panahon sa pag-atiman ani nagmasakito na kong igsuon. Manoy, Dili parehas anang inyong duha ka mga anak ni Angelito. Inyong gipangga, gihatagan sa tanan. Apan, unsay gibaos? Parehong mga ingrato nga pagkaanak. liwat sa ilang inahan. Unsay buot nimong ipasabot, ha? Manoy, wa. Ayaw tong taga-igbili. Nakalitan lang ko paglitok. Daykura. Sige, Manoy, magtawganay na lang unya ta, ha? Gusto kong ma-update bahin sa kahimtang sa akong bana. Bye, Manoy. Diyos ko. Bisan pa man sa kahimtang karon sa akong bana nga bedridden na. Og dili na siya makasulti.
Apan gusto ko pa siyang makita og ikauban sa ako niyang pagpauli. Human sa kong kontrata sa trabaho din sa Minnesota, USA. Cora, will you please check your online banking? But why, Madam Frizel? Nakoy gipasud nga gamayng kwarta nga makatabang sa kahimtang karon sa imuhang banan dito sa Pilipinas. Oh, uy hala. Dili kini maoy unang higayon nga gihimo ninimo, madam. Nahibaw ba gyud mo nga dili ko makahinanaw sa usama inyong mga problema. Ilabi na gyud sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Pagkabulawanon gyud ninyo og mga kasing-kasing, madam. Managsama gyud kamo si Mr. Dwight nga imong bana. Cora, kamo mga empleyado, maisip baya mo nga mga human machinery? Unsaon man sa pagpadagan sa negosyo kung wa kamong nialagad namo, di ba? Oh, salamat gid kaayo sa inyong paghatag og importansya, Madam Frizel. Swerte kita, Day Cora, no? Tinuod na. Kaya nga tong mga agawn, dili gyud makamaong pasagad nato, Roger. Oh, mga ikaw, ayaw kayo palabing kaguon. Kay bisag layo ka sa imong pamilya, pero ni ami nga imong mga higala, Day. Ilabi na gyud ko. Og naasab sila si Madam Frizel og Mr. Dwight nga sama na sab og atong sakop na sa pamilya. Lima sa kong mga igsuon og mga pag-umangkon, pero dili pod sama na nila, oy. Kay mo respeto man pod og ako ng andaran. Tan-awon talang lagi o niya kinsa o niya mga mauwaw inig-uli o niya nako. Ay, urot na gid akong believe ni mo. Sakto lagi ang giingon nila nga, dili gid maayo nga pasok o nang usa ka tawo nga buuton. Rog, Bitaw, butan kay Kaday. Pero nga nung, giingon yun kanila, ano? kalbaryo sila sa kinabuhi na mong magtiayon, Roger. Day Cora. Sige na, uy. Mga una ka, Rog, kay mahuman na lang ang atong break time ini, wapay soda nga atong tiyan. Sige naman lang tagtabi ini. At tabiat sa kay taoy, no? Daoroy. Congratulations, Cora. You did a very nice presentation. That was so great. Thank you, Mr. Dwight. You have impressed the entire board of the company. Thank you, Madam Frizel. Now let's call for celebration. Nabati ba ni mo gisulti ni Mr. Dwight, ha, Cora? How do you feel, Cora? My joy is overflowing, Mr. Dwight and Madam Frizel. Hello? Day Cora? Manoy Zinaido. Unsa na'y update diha, Manoy? Pastilan, Day. Nitipo na og lagi ang anak ninyong babae. Og si Jung Kesab, nagpakabuang sa bisyo. Giguba na gid nila singpit ang ilang maayong ugma, Manoy. Ay, pastilan. Ibadlong na ko sa ilang mga kabuang, apan isukran ko. Nagparehas lang ang maguang ug ang manghod. Manoy, Si Angelito kanunay na kong giyamaman aron nga magpakalig-on siya taliwa sa mga kabuang sa inyong mga anak. salamat, Manoy. Gusto kong hatagan nimo kalig-on ang akong manghuday. Istoryahe siya kay bisan og dili siya makasulti apan pagkasabot siya kung imong sultihan. O, Manoy Zinaido. Salamat. Tuod ay, Day. Ihatag na ko nimo ang numero sa cellphone sa ginganlan og Julius. Ang ikaipon karon ni Ida. Okay, Manoy. Salamat kaayo. Hello? Dong Angelito?
Ayog palabi sa imong kaguol nga gibati diha, ha? Unsaon taman nga naingon mang sila, ana? Gibuhat na ko ang tanan dong. Naningkamot ko diri sa abroad, apan. Wara gihapon na nila ma-appreciate. Ayaw lagi palabi dong. Waman ta magkuwang nila, di ba? Sige na, sige na. Sige na dong, Angelito. Dili na ta magsulti pagdugay. Ayaw na pagsigig tabi. Sige na. Dili na ko kaya ang makita ti kagaingon, ana. Sige na. Bye na. Naluoy kong nagtanaw sa kumpana. Sa'yo kayo siyang naingon, ana. Diyos ko. Ayaw intog pasakti ang akong pana. Pangayoon ko kanimo ang iyang hingpit nga kaayuhan. Panghandoy na ako nga mabalik pa katong iyang maayong panglawas. O ikauban pa unya na ako siyang tukay, Diyos ko. Mahal kaayo ti kadong, Angelito. Salamat kay sa mong gugma nga rin ako, day, Kura. Maningkamot ko dito sa laing naso, dong. Hatagan ako nindot nga kaugmaon ang mga bata. Day, Kura. Buutan, di kayo ka. Gipasaylo pa ko nimo sa akong mga sa. Ug buutan, di kayo kang nanginahan sa akong mga anak. Nga bunga sa akong pagpakasa. Tungod kay gimahal ti ka. Busa ako silang gidawat o gipangga sa gugmang way kondisyon. Guilty ko. Guilty ko, day, Kura. Guilty, gigayo ko. Kinahanglan nga. Mas madasig pagyud ko. Di ko magpadasa akong mga problema. Mas nagkinahanglan ako si Angelito karong panahon na. Maong kinahanglan nga magpakalig-on ko. Sa matagi gayon, nga mabati na ko kaluya. Himuon kong kalig-on ang akong bana nga mas sakiton nga si Angelito. Dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Dili gid makontak ang cellphone ni Eda. Iya gitingali ning gituyo. Aron dili si ma-reach kung kontakon siya. Husto day tuod. Ang number sa giingon nga uyab ni Eda nga gihatag ni Manoy Zinahito. Naana, nakontak na nako. Hello? Hello? Ikaw ba si Julius, ang boyfriend ni Eda? Oh, ako. Kaya nga naman eh. Kisa mo na ni. Mama ko ni Eda. Oh, ha? Mama ka ni Ida? Asa may mong toyo? O di ka ba makakuhag numero sa cellphone ni Julius? Wa pa gani ko makatingog, taas na kay kagritan niya diha. Akong pangutan namin tubag da, Makura. Nga nanawag ka ni Julius o di kag number niya? Dili na ka makontak. Okay, niya may gihatag si Tio ni mo Zinaido nga cellphone number ni anang imong Julius. Maong gisawayan ni nakog kontak. Kung wakay katabang man, no? May mo ba? Ayaw na kong samok ka? Concern lang ko para sa inyong amahan, Eda. Sa amahan na mong inutil? Eda, Nagmahay kayo ming doon si Junkie, maoy. Kung nga nung kamupas pa pa ang hilito, may nahimo namang ginikanan. hagibati ka na ninyo kay mga salbahes man mo. Kung ako lang mao'y ingno ninyo, ana,
Madawat ra unta na nako, Eda. Pero bahin sa inyong abahan, dili ko ka na madawat. Makora, Wagid mo ikabawas, no? Bisag asa nga ang gula mo tanaon, wagid mo sa hustong katarungan ni anang inyong mga reklamo. Batok na mong inyong mga ginikanan. dili na mawa sa mahuna-huna ni Jungking ang gibiyaan minimo, Makora. O niya pagyud, nakabatunig amahan nga inutil. Sagdi lang! Na ay Diyos nga nagtanaw ni ining tanan. Makaamgo raon niya mo og hinaot unta nga dili sa labing sakit nga paagi, Eda. Jesus! Punamay angin gabaan ma, ikaw na. Kigibiyaan minimo kami imong mga anak. Mamatay na lang unta ka diya sa abroad aron dili ka makauli diri sa Pilipinas. Oh, Harot na gina kong bilib ni mo, day Cora. Wala ka manutlig sakit sa hagi panulti sa kabagwangan mong anak. sakit ba ya, Roach? Pero, in fairness, wala na ako makita ron nimo nga nasakitan ka. Nisaad ako sa kong kaugalingon. Nga magpakalig-o na gid ko. Kay mas nagkinahanglan nako ang akong bana nga dakong masakiton. Dahil, Unsaon naman lang kon magpadakos problema, di ba? bitaw no? Dako ang akong pasalamat sa Ginoo kay naamo nga nagsilbi na kong inspirasyon. Og labaw sa tanan, naa ang Diyos nga mao'y akong kalig-on og kusog. Nala ko'y napalit, ano ni panana ko sa akong mga igsuon ng mga pag-umangkon. Pero punan pa to na ako. Okay. Ayaw ka balaka kay ni Aramang gyud ko. Andam nga ubanan ka dinhi sa shopping mall, Roach. Salamat ha. Ay, ikaw ni Arday, huwag kay planong mamalit. Ano ni padani mo si mong mga anak o ubang sakop si mong pamilya? No. Wala ko'y plano, ana, Roach. Di ay no. Okay. O niya, asa pamantaan ni? Sige, gutom na ka. Mga unsa ta? Tukaan na gyud na ako, uy. Si Manoy Zinayto. Nanawag na ko sa messenger. Nga naman ka, ha? Ay, hindi kulbaan ra ba ko da? Walang unti na utang balita nga iyang itaho nga rin ako. Hello, Manoy Zinayto? Hello, Daikura? Nganong nanawag man ka na ko sa messenger, Manoy? Unsa may problema diha sa ato, ha? Kuan, ang anak ninyong kamanghuran. Apil sa mga nadakpan sa Tagapidia. Unsa? Dunay girid nga drug din ang mga Tagapidia. Og apil nga nasikop si Junki. Tinuod gyud ay nga naagi gaba. Daikura, Unsa man na si Junkie? Dugay na nang nigamit og ginadiling drogas, Manoy? sa akong nasairan, medyo taod-taod na. Palihog lang, Manoy. Muhangyo lang ko. Ayaw itugot ka mahibaw bahin ni ini si Angelito. Oo, makalaong ka ni Ana, day. Pero, wa ba day kay plano nga piyansahan si Junki? Manoy, dili makaamgo kun atong itolerate. Maong atong patagmon. Oh, may punto kasab ni Anang bahina. Od sa magidayang kaso, Manoy. Visiting drug din ray noon kay di araman siya sa gawas masikop. Ug wa may illegal nga drogas nga nakuha gikan sa iyang posisyon. Mao ba, Manoy Zinaydo? Pero husto kasi mong giingon nga mas mayong patagmon. Nakadesisyon ako, Manoy. Masatagan ako gibug-aton ang kahimtang karon sa akong bana. Hinoon, tinuyuan ni Junkie ang iyang ginangatan karon. Busa mag-antos gid siya. Kay resulta man na siya kagahi so. Hinay-hinay ng midot ang gaba sa way batasang mga anak ni Angelito, Manoy.
Hala no? Di ko magaagpo sa pangutok anang imong mga anak ay, Daikura. Dahil nindot kayong kinabuhi nga imong giandam para nila pero nisukwahi gyud. Karon, niresulta na. Nabilanggo ang manghod nga nagumon sa bisyo. Ug ang maguwang to apo ditipon sa iyang uyab nga sama niyang batanon pasad kaayo. Ug nagsalig pas ginikanan. Ginoo ko taon, oy. Nagpatuyang na malang taon na sila. Magtigi gid unya mi aning mga bata apohon ug mauli ko. Inday kura. Makita gid unya nila ilang gipangita ba? Aday. Don't forget, ha? Don't forget. Don't forget. Inahan ka. So, dapat lang, butangan ni mo ang limitasyon ng imong kasuko nga doon si mong mga anak. Tanaw lang unya nako. Nahibaw ko nga napakas imong kasuko ron. So, hopefully, ma-relieve raw niya na kung ikatubang na niya ni mo sila. I hope so, Rog. O sa imong plano karong hapit ka naman mo tapos sa imong kasamtangang kontrata, Cora. Maoy plano na ko nga igo lang kong mo bakasyon, Madam Frizel. Makapalipay alang ka na mo ka ng mauni mong desisyon. Salamat sa kanunang pagdasig ninyo kanako, Madam. Tungod kay patas ang pag-ilako ninyong akong mga kabayan. Nga ni adinhi ka na mo manerbaho, bisan pa manug inyo kong agahon. Talagsaon ang sama kanimo, Madam Frizel. Usbon nako. Daghan gid kaayong salamat. Kanusa man tabang process atong exit visa, Daikura? Ipananghid nato na kang Madam Frizel, Rog. Aron maasikaso nato ang alang unya sa atong pagbakasyon. Parehas mo nga mo rin yung kontrata, di ba? Yes, Rog. Okay. Pila ka months na lang ba yung paabuton, mag-endo na taon niya? Pupirma na tawag another contract, effective after the 2 months na itong bakasyon sa Pilipinas. Magkuha sa dayon niya taog OYE card, Rog, kay legitimate member man ta sa Overseas Workers Welfare Administration, di ba? Oo, pwede. Pero, sa benefits ka magkuha ganin nato ng OYE card, Daikura? Pastilan mo explain pamangyog ko ini, oy, Rog. Ang OYE card, dili lang na literal nga para pabaga sa atong wallet. Gawas nga magamit na nato isip pagmamatuod nga kita, legit member, magamit sad kini nato sa pag-apply sa mga programa o mga benepisyo nga atong makuha sa ahensya alang ka natong mga OFW. Sama sa discounts and other privileges nga gi-offer ni ini, pinaagi sa online electronic system. Hala no? Mauna. Mao ba di ay? Inday ko? Yes, Rog. Pilit na gyud ko nimo, Makora. Kay nga no, Eda? Imagine, nakaako kang pasagda ng anak mong laki nga mapriso. Sumakon nga nung napriso si Jonky. Wa ka ba ideya? Ayaw kong sambali ka na imong laing pangutana, ma. Ikaw nung nagpailaragit ka, nga wa ka hinungdan nga pagkainahan, no? Sultihan ta lang ka ha, Eda. Nga tinuyuan sa manghod ni mo kung nga nung naingon siya ni Ana. Ay, o, lagi. Pero si gamit si magpagka-abroad. Kung wa kay mahimo para piyansahan siya, aron makaangkon bisag temporaryo man ang kagawasan. Dili ka mo makaamgo kung amo mong konsintihon. Kasabot ka? Dili mo makaamgo kung konsintihon na mo ang mga dautan ninyong binuhatan. Mao ka na itiman eh. Makora! Usa pasad. Gisalikoy na ko ninyo, dili ba? Mao man gani nagpatuyang na lang mo kay wa na mo ilapan ako. Gusto kong bitaron ang mga adlaw aron mo abot sa dayon ang gikatakdang panahon alang sa kong pagpauli sa Pilipinas. Gusto ko nang ikaatubang ang way igapaws nga mga salpahis.
Nauwaw ka bayaan ang gipanulti ni mo, Eda. Okay nga no, dili ba ko tinuod? Nilarga ko aron mahatagan mong maayong kinabuhi. Pero unsa inyong gibuhat, ha? Sige, gyud. Lihay sa among pagtulisok ni mo, ma. Kamoy naghimong bati sa kinabuhi nga gihatag ko nimo bugti sa akong pagsakripisyo. Naan ninyo ang sayop, Eda. Gusto na, Day. Ay palami. Mga salbahe sila, Rog. Ako pa mo'y dautan. Luyo sa akong mga pagsakripisyo. Ayaw pa daw siya kasuko. Basag nilang una ko mo tsabaw, Rog. Kay wa kini makapamilo sa akong kalikod. Kundili, gusto lang na akong ipagawas ang akong nagpuot nga kasuko nila. Kay murag masakit ng ko kung dili ko ikapahungaw ang akong kalagot sa mga way igabaos. Day, mga anak ni mo sila. Uy, hinukad sila gikan sa mong sabang. Dili ko sila mga anak. Dili ko sila mga anak, Rog. Bunga sila sa pagpakasa sa kukbana. Human siya masayod nga baog ko. Dili ko makahatag diha og anak, Rog. Koro! Bawo na sakit kayo para nako nga giingon ko nila ini. Kay gidawat ko silang gipakasama nga kaugalingon ko sa nga mga anak. Apan wa sila tahod nako. Wa nila makita ang akong mga pagsakripisyo alang nila. Oh my God! Wow! Almost complete na inyong requirements alang sa inyong exit visa, Cora. Rogelio. Yes, Madam Rogelio. Giprocess na lang namong daan, Madam, via online and virtual applications. Aron madungan rasad unya namo ang actual transactions. While mas labig maayo. Nindot ang inyong gihimo. So, good luck to the both of you. Piyansahi palihog si Junkie sa iyang kaso nga visiting drug den, Manoy Zinaido. Day, Cora. Pero palihog lang, Manoy. Ayaw gipahibaw kan bisan kinsa nga ako mo inipiyansa niya. Oh, nganong ingon man ni Ana? Dili ko gustong maahat lang siya pakitag maayong tinagdan. Tungod kay gitabangan ako siya. Mao ba? Dili pagiday ko tantong bati, Manoy, no? Dili ba? Mas nipatigbabaw gyud ay ang imong inahanong gugma. Gipangga ko sila bisag dili ko sila mga anak, Manoy. Ha? Naa pa ko'y wahisayring at tinaguan ining anghilito nga akong manghod. Gusto ko untang tingbon sa ako niyang pagpauli ang pagbulkal sa kamatuuran, Manoy. Nga sila si Edda o Junkie. Bunga sa pagpakasa ni Angelito sa laing babae. Apan huot na kayo ang akong tugad. Maong kinahanglan ko nang ipagawas sa hinay-hinay ang maong kamatuuran. Day, Cora. Sa ako niyang pagpauli diya sa ato, Manoy Zinaido. Masayran unya nimo ang tanang kamatuuran. Kung mao ka na, kining nahitabo karon sa akong igsuon. Gaba na di kini sa iyang pagyatak sa imong kamaayong asawa. Gidawat o gisabot ko siya adtong higayon. Kay sobra gyud ang akong paghigugma ni Angelito. Gipasaylo ko siya. Og nanginahan ko sa duha ka mga bata. Nga maoy bunga sa pagluib nila ni Maylinda kanako. Maylinda?
nga giingon mo, Daikura? Mao ba, Daikura? Mauna, Rog. Si Maylinda nga sikretong gikarelasyon sa akong bana kani adto. Suod ko kaayong higala. My God. Kaduha ko nila giilad. O kaduha ko sabdawata ang akong bana ug ang mga bata. Pwede din na. Nga lain ang nanganak o niya ikaw mo'y nakabutang nga inahan sa birth certificate. Nahimong posible ang imposible. Tungod kay ang inahan nila ning Angelito, nga akong bana, si anhing Mama Minerva mo ay na-assign sa among barangay health center isip mo ay midwife. O ang igsuon ni ini nga si anhing Tita Mildy mo ay head sa registrar's office. Hala no? Uy, kada kong kaso, ana, uy. Mao ka na ang hinungdan kung nganong limpyo kaayo ang ilang birth certificate. Diin ako gyud mo ay ilang inahan. Og si Angelito sab maoy ilang amahan. Og mismo si Manoy Zenaido. Wagi kasayuran nga dugay siyang wa na mauli na itong higayuna. Kay usaman siya ka OFW og way kaugalingong pamilya. Unya, day, asan man ron ang inahan sa mga bata? Sukad niya itong nabulgar na nga si Angelito di ay ang amahan sa matag mabdos niya. Wa na gyud ko'y balita pa niya kung asa na. Maon na, Rog. Pagkatalagsaon sa imuhang sugilanon sa kinabuhi, day. Rogel, Mayo tagbuhi pahang dudo ng inahan sa mga bata, no? hinaot pa unta. Unya, nagkapasaylo naman ka kasi ang gihimong pagluib nimo. Dugay raman ko nakapasaylo niya, Rog. Sa dihang nakapasaylo ko sa akong bana. Nalipay manggani ko nga pinaagi niya. Nahimo kong inahan. Ug mas nilig-on ang pagminahalay namo sa akong bana. Salbahis kang inahana ka? Oh, Wa ka makapangutana sa imong kaugalingon? Kung ganong nakontak na ko nimo? Ha? Makura? Junkie. May pa si Uncle Sinaido. Kaniluoy pa na ko. Ikaw? Wa gyud. Si Uncle Zenaido ni mo mo'y nagpahibaw na ako nga nakagawas na kuno kagikan sa prisuhan. Oh! Nagkagawas ko. Iyang ipangitaan og paagi nga makapiyansa ko. Huh. Ikaw nga kong inahan. May nahimo ka? Husto na. Hatagig bili ang imong naangkon karon nga kagawasan. Usa? Kahilas na mo. Pag-usab na sa imong pagkatao, Junkie. Ilabi na gyud ang pamatasan nimo aron ka motunhay. Hilom! Angay kang magpasalamat nga wa maghinanaw nimo ang imong uyuan. Pagbag-o na samtang dili pa uwahi ang tanan. Palihog lang Manoy Zenaido. Ako'y musulti nila sa dugay ng tinaguan sa ilang pagkatao. Gusto kong masayod na sila haron nga. Maundang ng ilang pagkaway tahod yan mo. Manoy. Tanawon ta. Ug dili ba niya sila mugpati og kauaw kon mahibaw sila. Yang ni sakripisyo aron mahatagan sila og manindot nga kinabuhi. Dili nila matuod nga inahan. Dili ka mo samot ang ilang kasuko na ako? Kay dili man day ko nila inahan? Manoy? Isalig na ako kanabahina. Gusto lang kong magkatabang. Kaya naghinubra na ang ilang mga kinaiya. Sige, Manoy. Ika'y bahala. Isali ko ka ng bahina. Murag, siyagit ka nang ako nakita. Dili ko mahimong masayo. Inay kura na unsa ka, oy.
Nihunong magod ka. Kinsa mo nagisigihan ni mong tanaw? Rog, kana bang babae sa may bench? Kanang nagyelo. Kabayan mo na nato, di ba? O unsa man sa imong tanaw? Kaya ano di ay? Dinhi ka lang, Rog. Huwat ako dinhi kay akong duulon. Ma'am, excuse me. Yes? May Linda? Ikaw ba yun ni? Cora? Yes, ako ni, si Maylinda. Niya sa di ay ka sa Minnesota? Taod-taod na. Nanarbaho ko din ni. Ako sab, napadpad ko din sa Minnesota. Human ko namin yung og afam. Naami duha ka mga anak. Di ay ba? Si Angelito og ang mga bata. Kumusta naman sila? Wa gid siya. Tana sa sod, Rog. Taas pa ba siya ng oras, day? Kasi dayo, di na naturon. Nalangan lang. Sige, tana. Mula hosta sa immigration counter. Hey! Cora, wait! Gitinuod gyud ni Maylinda ang iyang kisaad nga mopagikan ako sa airport. Emosyonal kaming duha ni atong hikayuna, ilabi na kay ang bahin sa iyang mga anak mo'y among gipanagsultihan. Unya, Ipaabot palihog nila ni Inday ug Dudong ang akong saad nga makikita nila usa ni mga adlaw, Cora. Makalaom ka nga makaabot nila ang imo karong gisaad. Dawata usab kini. Please. Kwarta? Para kini nila ni Inday ug Dudong. Og para sab sa maintenance ni Angelito. Niya na to sa ato, dinis Bangkad Airport. Kasi masugat ni mo, day. Dili ra ba ko sure kung makaanhi ba si Manoy Zinaido. Kay mao ba to ang nag-atiman sa nagmasakito na kumbana. Mama Cora! Mama Cora! Uy, kinsa sila, day Cora? Rog, sila ka na si Eda o Jonky. Wow! Ay, thank you, Lord. Unya, pinak. Ay, happy gid kaayo ko, Rog. Sobra. Nakaw, atua sila. Duula. Sige. Salamat. Magkontak kayo na lang unya ta, ha, Rog? Mga anak, Eda, Junkie. Ma, pasaylo ako, ma. Ma, pasaylo asad ko, ma. Pasaylo ako. Mga anak, gipasaylo ko na kamo. Salamat, ma. Love gid kaayo minimo bisag dili minimo tinuod nga mga anak. Ma, salamat. Nauwaw ko nimo. Hastasad ko, ma. Wa mahanaw ang akong pagmahal ninyo, mga anak. Wa. Og abi ninyo, akong nahimamat ang matuod ninyong inahan dito sa Minnesota. Og nisaad siya nga makikita ninyo.
Hala ka nindot. Tinuod ka ma? Oo, lagi. Pero mas na-feel man na mo ni Ate Ida nga na-feel na mo ang imuhang pagpangga na mo, ma. Ni ara gihapon ko para ninyo. Bisan pa og magpaila na unya siya ninyo, pero ako, naara gid gihapon ko. Maunay timan ininyo. Wait sa ma. Si Uncle Zinaido man din nanawag. Tubaga rin yun ate. Hello, Uncle? Naana diha sa airport si mama ninyo, Cora? Oh, Uncle. Paingon namin mo gawas aron masakay pa doong uli diha sa bahay, Uncle. Kuan, kanang, kalma lang mo, ha? Relax lang mo, nining. Akong ipahibaw ninyo. Ansibot na imong ipasabot, Uncle. Pag biya ninyo sa bahay kaganina, kalit lang nga, naluya si Papa ninyo ang hilito. Dali kong nagkatawag og ambulansya sa barangay. Og akaron siya sa ospital. Sige na. Bye. Ginoo ko. Ngano, Eda? Unsay gisulti ni Uncle nimo? Ma, si Papang Hilito. Si Papa. Ngano? Naunsa si Papa ninyo? Ha, Eda? Ngano di, ate? Ha? Naunsa si Papa na to? Ma, si Papang Hilito, ma. Nabalag ako sa kahintang karon ni Papa Angelito. Igora na tong ihatod sa bahay kining dahan ako mga pagkain. Og mula hos tadayon nga to sa ospital nga gidad-an kang papa ninyo, Eda, Jonky. Manoy Zinaido, kumusta ang kahimtang ni Angelito? Day, Cora. Asa si Papa, Uncle? Ako siyang bantayan. Magpuli-puli ni si Ate Ida sa pagbantay ni Papa, Uncle. Ida. Jungke. Day, Cora. Wala si Angelito. Patayin na siya. Unsa? Dong, Angelito, dong. Ngano wag makapaabot na ako, dong. Ngano man. Papa Angelito. Pasaylo ako pa. Pasaylo ako, Papa Angelito. Pasaylo ako pa. Ma, si Julius di akong boyfriend. Pamin ako, ante. Kaloyan ka sa Diyos. Salamat ni mo og sa imong pamilya nga inyong giatiman kini si Eda. Ilangga magaling ako si Eda, ante. Pila na ba'y edad ni mo, Julius? 20, ante. Magwang ako sa katuig ni Ida. Salamat kay nakaabot gyud ko nga wa pa siya malubong. Karong umaabot Domingo na siya ilubong. Ikaw di among mama? Mga anak, tingali na hibaw na mo sa kamatuoran. Ako si mama ninyo, Maylinda. Mama Maylinda.
Mama Melinda. Anak, Inday Ida, Dudong Jungki. Nakita ako sa mga mata ni Melinda nga dili tukngan nga kalipay. Malipayon sa sila sa Ida o Junkie nga duha na ang maisip nilang inahan. Dinhi na lang kutob, daghang salamat inyong magtatampo, Cora. Og linhi natapos mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, ang bagong bayani OFW sa sa USA nga ang sender si Carol. Daghang kayong salamat, no, mga ka-DJ, sa inyong pagkananayong pagpaminaw katangin na usab ang laing episode sunod semana sa bagong bayani. Daghang kayong salamat, mga ka-DJ, no, sa inyong pagkananayong pagpaminaw og Happy New Year kaninyong tanan.